O mga choy, danata sa atong spot, ang akong kauban. Asa ka aron abot? Nita pa og paon, asa ka to nang itag paon? Dra. Ha, tanawon tanig makakuha ba gining uplok ni. Piyansa ka na. Pirahon ginas buaya diha. Agay! Ay. Paksik ka. Oo. Agay! Oh, bye. Abot. Di malasan mo kamot. Ay, Agay! Mapahit ang kuha ka na, nagdala ka pa doon. utong ba yun? Ito ba niya? Tandir. Mura ay. Wah, bay luslos. Pwede ko sa... Drag. Ano ang tawag? Gida, dali mo kaldero. Ang kusina lang ta. Saan? Do pa kita kuha, nagdarag bahaw. Agay! Nagbantay ka? O, sa lisod? Pinimiro rin ka na lisod. O kung makakuha ta ko sa, sirit-sirit na ni. Kuso bang kaon? Di na yung kubit. Loh! Ha? Lah, Kalamid la. ang grabon gibalik pag Nawa. taga. Bap! Buwas na ba? Huh? Lagi mo ka. Bang! Umihit iyo! Kapin mo ikaw. Ay, Ulot na po na! Atala! Oh! Oh! Oh? ana. Buhay na ron. Labay na pud. Ulot na po na! Atala! Ay! Pantadus mo kaya ka? Ay, zero ko na. Ah! Ah. 1-0. Bukot mo ay. Ako! Agay! Bahala ka di ay! Sige! Ayaw lang, bunlot! Pas mo. Pas mo kita rin. Ah, buko daw. Waso na kayo tao doon kay. Pas mo kita rin daw. Hmm. Hmm. Bahala kita eh! Kuha ka na siguro kay. What Pas ay? mo yata hinuuna ng mong kalaki. Naroon ko na! Hala ko, wow! Ha! Ha! Ano ba? Nag-isip ko! Ayun na niyo! Ipulit niyo yung tagakay para makakuha mo ba? Sabad ay! Ating na ano. Gilabay na pagbalik. Alas imo manginang buhian nga kay. Kaon mo lagi kag. Gusto man. Ako pa. Ako sang pa. Ninalingaw ka. Nino mo kay Kuya! Iya pabor kay siya may nakuna siya ba ya. Dili sunod. Ako may pinakalas. Likod pa. Kay ka nagakuha kag duha ka buok. At balay ko dito speakers bab. Usa kilo dito. Usa kilo. Sinunod na plastic daan. Sabad ay! Malhin ko na sila, pre. Nasa silang maniniwagan. Hindi mabaho ka, umingwit. Tarong ka na, mamingwit magdag bahaw eh. Bangan tag mga buayahon. Balenda pikas. Oo? Lap ni Ha, nung nako. Aptik kayo. Binasog nila yung mabudjebot. Wala na champa. What? Deg kanta-kanta nakakuha man. Wow, wala na. Kuha mo pare. Ang yang ko, dako pa sumuta. Nah. Anad. Maka-unon, makatuwa, makakilaw. Lagi. Atay ka man siguro. Labay nog. Tugaw-tugaw nang hinuon. Tito kuha ba kahuyag labay. There's a house in your way. Let's go, rock and sun. In the spin, the run. Oh man, Pas mo. Boban. Pas mo pre. And guy, I know I'm one
Oh, yeah. Pas mo tani. Tag sa kilo ni usa ka bunlot. Ayog labay ha. Ay! Pag-asa. Buyahon kay kandak ko eh. So pagkakuha na to, kanay laas na gini, mao na gini pag-asa na to. Usa kilo inununan, luto na daan. Kuan ka buyahon kay kandak ko da. Sigag tukugaok. Ahat gini tawhana. Ikaw magi kanang bayahon res ka uban yan. Oh? A few moments later. So karon mga choy. Utol man dako nya perti nang guslaab. Nya among kuha duha ra gid ka buok. Ako ni brang si Marjo na ning sardinas ho. Ano ni unsa gi reaksyon na ning tuhanan ron? Ganiha dara kayo nga duha ra dek buk yang kuha. Prang kamo ni amo ning kuanan og kanang nylon og taka nya. Ako plus sa ana ba COVID pa. Isda ra mangyapon ni tuloy. Siya raw din sa kay reaksyon ning tuhanan ron. Ha, tagam na gini ron. Ha, isda, klaro na isda. Diha sa mo kay ako ning i-prank ning tuhanan. Lagi na bro, hugot bro. Nyara. Apa lagi tadi? La. Ayo isip ko kay duhag. Kira murah pergi na. Bunutan na yan ba? Ba? What is that? What? Abig! Giba! Bunot ba? Bunot to? Ibunot Ang tawag kay Manay! Bunot ka ba? Awa. Wiya. Tukay! Hindi, dako kayo na. The champion! Kalami, ano? Dilata! Karugi tayo! Apa day? Karugi tayo! Wala, dilata! Oh, labi ako si Dilata! Huno, masiguro ka, layak pa ka diya? Sudan, mag-apon ako! Dilata! Dilata Oh. ay. Kanang tuloy! Dan, mag-apon eh! O mayo kay ko na, branded na ko na day. Alala, grabe oh. Dilata! We are the champion! Huno, masiguro ka. Sana! Apat! Kuang! Ano? Wasa? Sudan eh, di ta nilabay! Huno-huno ka man siguro. Kaya lang na nakakuha tag tiningo, dilata! Bala, mala! Bala nas basuka! Og shoutout mga ko ni Edmar Season, Neil Lambo, Julito Toron, og ni Lawrence Herve Nation. Shoutout! Shoutout! Mami Jeldigdi og ni Ma'am Bing Kimora! Shoutout! Shoutout akong Richard Monteroyo og Iking Monteroyo! Salamat dahil sa mong paghatag ako og 100! Shoutout! Shoutout akong Tiaisa Miskala og kang Kuya Milben Miskala! Og sa iyong mga anak kasi Andy, Marcos og si Aldrich! Shoutout! Shoutout akong Carlo Orsal! Shoutout! Ate Missy Palay! Shoutout! Og shoutout ako kang Pearl Sumayang. Shoutout! Shoutout akong Wednesday! Shoutout! O mga choy, atangin ninyo ang atong bagong page nga, Marjons 2.0. Shoutout! Gusto tawa